honestly, lipay kayang team ang atong The Big C Co-op ug Dok Alternatibo sa accommodation sa ato halandong gobernador, Gobernador Douglas Racagas. And dako ang among kalipay nga warm ang iyahang treatment sa tibuok team nga mianhi more than 80 branch radio station managers all over the Philippines ang nagpa-picture sa atong halandong gobernador unya ang iyahang touching kay nga mensahe para sa tibuok organization. Akong gipabot ang among pasalamat no, sa atong halandong gobernador, atong amigo o atong masaligan gyud sa pagdumala sa probinsya. And ang radio station sa The Big City of Pilipinas musuporta sa maayo o mabulukong programa sa ato halandong gobernador. Dok, dari may ginagsugod no, ang Dok Alternatibo ng Well, very supportive, no? Very warm siyang unang naghatag nato og recognition sa Dok Alternatibo way back 2011. And sa tanang support nga naa, no? Way undang ang gobernador kada tuig sa pagsuporta moral labi na sa mga invitations nato sa iyahang panahon nga ulingkod siya sa kinibang atoa mismong mga events, no? And ang support morally, kanabang iyang endorsements at ang local products and ang iyahang paghatag yun, dako kayong value sa Dok Alternatibo sa company and sa leadership sa Dok Alternatibo, dako kayong yun yung value nga makapa-ukyab sa atong atay ba, makapadako sa atong kasing-kasing. Gumikan kay, siyempre, atong gobernador, amahan sa probinsya, mao ini hatag og suporta and kini nagpakita sa iyahang value sa iyahang pagkatao bilang isa ka amigo higala dili lang sa mga adunahan kundi dili lakip na usab nato nga pobre gyud gayo nagpaayt gyud pagayo and yet the governor do not look at it no but instead gitanaw niya ang maayo nga produkto maayong programa sa Dok Alternatibo pagsugod pag gyud niini nga naglisod pahangtod nga gipauswag sa Ginoo pinagi sa daghang suporta sa ato mga members o sa provincial government. Kasi Dok, dakon kayo ang Dok Alternatibo karon dari na natay 80 ka pinyo mga DBC radio station. What's the goal sa Dok Alternatibo karon mga panahon? Basically is mapalapnag nato ang impormasyon nga dili common madunggan sa mainstream media. Sama pananglit ang solusyong natural sa sakit, that's number one. Number two, ang paagi sa pag-uswag sa ekonomikanhong panginahanglan no gamit ang balaod under cooperative development law nga protected siya sa kinibang kooperatiba diin ang investment no ang share capital so sa member mutubo gid siya tungod kay mao man ang commitment sa co-op nga muuswag yun ang iyahang panginabuhi and lastly kining kalipay nga atong mahatag sa atong mga members nga maulian sila o kalipay nga mukita sila kung nga naa sila ay masaligan nga kumpanya, kooperatiba, mga kauban nga amigo na, mao pay muhatag nilag pagtudlo o mentors. And lastly, muhatag pag sa ilaha o tinud-anay yun nga serbisyo. Kanabang ihatag ang panginahanglan nga mao'y promise mismo sa atong kooperatiba. Health, wealth, and happiness.